Hello mga binati o minahal kong matalom nun. Di ata karon sa 7-Eleven matalom guys. Ilahang first 1 year nga anniversary ba. Ako naghangyo nga ato gayong suroyon ang ato ang kuan 7-Eleven matalom diri sa lungsod sa Matalom guys. Maori ilang kuan pagka 1 year nga ako mang hinaot nga ato gayong suroyon ang 7-Eleven Matalom. O ganahan mo magtagay-tagay guys. Di ana diri guys. Okay, atong interviewon guys. Ang ilang mga kuan. Aris. Okay. Usok. Pusing. Aga unsa rin yung kuan diri? 1 year. Okay, 1 year nga anniversary diri sa